DXDC Radyoman Report. 8 ka bachelor bus ang gidugang sa lokal nga panggamhanan ning syudad sa Davao alang sa peak hours augmentation bus system sigon sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO. Sa interview sa Dexisa Armed Davao kung Dionisio Abudi City TMO Chief gibutyag nini nga ang 8 ka bus mao ni ang gitagaan og permit gikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB 11 nga mobiyahe sa Dakbayan. Sigon ni Abudi ang ruta dugang nga mga bus sa buntag gikan sa Bangkal moagi sa Matina Crossing padulong downtown sa hapon gikan sa Claveria moagi sa Mercury Drug sa may bangkiruhaning Dakbayan. Inon gipasabot sa opisyal nga minimum lang ang pamasahe din ang 8 ka bus dili tanan nga mobiyahe nga mag-agad kini sa monitoring sa volume sa mga pasahero nga ma-stranded. Ang augmentation bus nagapadayon pa mahuman lamang kini kung wala nay ma-stranded nga mga pasahero sa kadalanan hiya na magpagawas og order gikan sa LTFRB 11. Kanang atong nadungag kanang gitagaan og permit sa LTFRB nga mobiyahe na siya diri sa tanan depende sa monitoring nato kung unsa kadagalon ang mga pasahero. Kay kana sila ni commit lang ng bachelor nga pwede sila mo deploy og nga kadagan nga unit. Gikan sa City Transport and Traffic Management Office kasama mo sa balita og serbisyo publiko Radyo Mandon Pulayaw Tatak RMN. Tatak RMN.